dito ang kay mo na Unya, kung si Simon to, narito na si Simon. Ay, isa ba? Kung si Simon to, narito na si Simon. Ano, asa mga babasa Biblia din na si Simon na dinunan? Babae, dadaan akong dinunan. Kaya siya na ang katong iyang binahal. Ang iyang gimahal, si Maria. Diba? Para mataong ka. Tinunan ngayon. Ayaw ba? Tulong na sila ka Maria, diba? Kali. Ayaw ka Maria. Gisurambo na ganinibog sa bot. May na ba? Gisurambo na ganinibog sa bot. Concerning adto nabuko maguga. Nabuko ka ba kay di makabasa ang argumento mo sa Islam na kanang imong gigamit argumento na sa mga Muslim. Nga ang Pinosa. Gusto na ko ba i-correct ka ba? Pinosa before ka magpadayon. Anang miingon nga Diyos ko nganong gibiyaan mo ako. Ang una-una sa mga Muslim anak wa kang gipasa ni Kristo ang iyang cross dito kang Simon. Si Simon to, dito sa cross. Tama ka. Sa Muslim to, nangopya ka. Nya dili man mo. Ngano man kay ang pinakauna nakakita, ang pinakaunang witness nito nga si Kristo gyud to, iyang mama. Tama ka. Tarang mo ko daw okay na. Wala tay lalisan. Pamati sir. Di ba, tulo man to sila ka babae. Tulo ka Maria. Si Maria Magdalena Sa cross? dito sa tubangan sa cross. Maria Magdalena, Maria nga inahan ni Maria. O Maria, inahan ni Jesus. So dili inahan ni Simon. Inahan ni Jesus. Ay so ang naa dito inahan ni Simon, inahan ni Jesus. Inahan ni Jesus. Okay, very good. Managpa ka nakadugay. Inahan ni Jesus. Hindi. Usa ka Maria. Katong iyang tinunan. Dili wala, duhara ka Maria na diha. Duhara. Duhara ang naa diha. Duhara, ayaw lagi dungagi na kasulat pa. Ayaw lagi dungagi na kasulat eh. Tulo ka Maria. Ang tinunan din na si Juan, San Juan. May beta kung basahon nimo ang tinunan niya mao ang iyang ay Maria. Tulo ka Maria. Ang isa ka Maria, Juan. Unya mingon siya sa tinunan. Tinunan, kisa mga tinunan. Babae na. Si Maria nga ikatulong Maria. Si Maria nga wala kay mabasa din si San Juan na. Si San Juan na. Ano man kaysa kasaysayan after si Kristo namatay. Tulo ka Maria. Ay paminosa, after si Kristo namatay, ang giubanan sa iyang mama dili babae. Si San Juan ang giubanan. Sa dihang gipa-exile San Juan sa Patmos, ang uban sa ang mahal nga birhen. Ayaw ba? Ayaw lagi kong tawag. Basahin babae namin. Basahan nga babae na. Wala na tayo para. Patihogan ito. Anak, maganda. Sorry. Ang tulo ka Maria, ang usa ka Maria, si Maria Magdalena. Ang usa ka Maria, inahan ni Jesus. Ang isa ka Maria, asawa ni Juan. Asawa ni sinanay ni Kristo. Hindi. Sumala. Unya, ingon siya nga. Usama, basig. Mukopya na po ka ito kang tawag ining Dan Brown. Unya, ingon siya nga. Meet. Ingon siya nga, babae. Mauna ang atong tinunan nga minahal. Pagkaugawa mo yung mukha. Hugaw ka pangunawa ba? Diba? Hugaw ka pangunawa na. Kami na, pinahal. Mas maayo nga makabalo ka ba? Mas maayo nga makabalo ka ba? Lisod kaayo nga magbasa ka Biblia. Ang imong bayan ni San Pedro. Ang imong bayan ni San Pedro. Naakoy tawag in basakot ba? 2 Peter chapter 3 ay ibibasa siya ang iya magtuo mo 2 Pedro kapitulo 3 versikulo 15-16. Paano ko pakibasa kay punta mo dito? 2 Pedro kapitulo 3 versikulo 15-16. Sige, basa ha. Tapos nga pagbasa ha. Isipa ang pagpailob sa tong Ginoo nga 2 Pedro na. 2 Pedro 3:15. 15. Sige. Isipa ang pagpailob sa tong Ginoo nga usa ka kay gayunan nga iyang gihatag aron maluwas kamo.
Ang atong minahal nga igsoon nga si Pablo nagsulat usab kaninyo mahitungod niini. Ginamit ang kaalam nga gihatag sa Dios kaniya. Kining mga butang nga iyang gihisgutan sa tanan niyang mga sulat. May mga butang nga lisod sabton sa iyang mga sulat. Gituis kini sa mga walay alaman ug sa mga mabalhinon. Sama sa ilang sa ubang bahin sa kasulatan. Okay. So, isa sa mga pamaagi sa pag-interpret sa nakasulat sa Biblia kanang historical presentation sa konteksto nga gisulat sa balaang kasulatan. Sige daw, kung tama na ang imong interpretation, ingon makagituis na ko, unsa nga klase nga tools of interpretation. Paminaw, pagutan ta ka. Unsa nga klase, ingon makagituis na ko. Unsa nga klase nga tools of interpretation imong gigamit sa pag-ingon nimo, pag-negar nimo sa gisulti nga, o gituis pa rin mo, unsa nga tools of interpretation gamit. Tagayin ako. Tagayin ko tools of interpretation, how to interpret the scripture. Kaya para may mga ko nga, ako ang gituis sa nakasulat. Kunyo na basahon. Tagaisa ko, lagi. Tagaisa ko og tools of interpretation para makaingon ko nga, oy tama yun nga, sayo ko sa akong interpretation. Tagaiuna ko og tools of interpretation or kanang exegesis nga para makaingon ko nga tama ang imong impuan nga mali ko. Sige daw, tagay ko unsa nga klase ka tools of interpretation gamit. Tigas man tayo yung di ba? Di pa mina ba? Dugayan na makasabot gyud di ba pamina ba? Isa pa. Mubasa gani kag Biblia, paminaw. Dili pwede imong unahon na isud nimong Biblia. Exegesis na. Paminaw. Di ba Paminaw. siya nga gituis? Ang akong gipangayo sa imuha, tagai ko og tools of interpretation of interpreting the scripture kay para tama nang imong giunahon na nga akong gituis. Sige daw. Di ba gibasa niya nga gituis? No, gibasa niya. Karon niingon man ka nga ang katong babae si Juan nga tulo man sila ka babae. Tagai gani ko og tools of interpretation lagi. Lagi ba? Wala man kay basis. Kanang imong argumento baseless na. Sala ba isa paminaw. Nimo ang tulo ka babae. Isa paminaw sa. Tagai una ko og tools of interpretation. Paminaw. Unsa man ang tools of interpretation? Unsa man? Gituis nimo. Dili man na maoy sa dili man na maoy. Maria. Hindi. Kaya na ako'y basis. One of my basis. Paminaw. Wapo niya kaya kunin peso. Ipapreso to ni. Ako ni kapuso niya. Pinaw. Tagai una ko og tools of interpretation. Paminaw sa pinaw. Dili. Opinion man nimo na. Opinion nimo na. Di na no. Anong basis ba? Kung unsa no pag-interpret ang scripture. Sige. Kay niingon man ka nga si Juan ang minahal ni Maria. Nga ang tulo ka babae nga iyang gimahal. Imo na mag-present pa lagi. Ikaw na nga dili si Juan kinsa na? Katuyang si Maria Magdalena. Pasaha. Tulo ka Maria. Pasaha nga si Maria Magdalena. Isa ka ng tinunan ang babae. Asa man tong ganyan Sa naman. Pasaha. Pag dili ka makabasa, buti pasabot pakakon ka. Ay lagi, basaw na gini mo. Pag dili di mo mabasa, na isa ka Maria na, ayaw kong tawag anang imo ko nang kunin mo. Imo man kung tawag anang panjing-panjing mo sa imong argumento. Ayaw ko panjing-panjing na. Sa naman. 19. Sige, ana. Sige. 19. Basaha nga, Maria na ha, pangalan na ha. Sige. Ikaw basa. Doon sa cross ni Jesus nagbarog ang iyang inahan. Sa? O ang iyang igsoon, o ang igsoon sa iyang inahan. Isa mo to. Isa. Kisa mo to. Isa. Kisa mo to. Ayaw sa Kinsa to. Ayaw sa wala mo. Kinsa to. Ayaw sa paminaw. Kanang igsoon sa iyang inahan. Kinsa to. Ayaw sa lagi. Ayaw ba? Kay binuangan man kunin mo. Ayaw ko binuangi. Ikaw nagtuis eh. Magbitaw kay pangutana ta ka kinsa na. basa usa ayaw ko nakay ano magaya katubag
sige. Padayon. Bungsoon siyang inahan si Maria nga asawa ni Cleopas ug si Maria Magdalena. Pila ka patay na sige. Sapa. Sa pagkakita ni Jesus sa iyang inahan ug sa tinun-an nga iyang gimahal nga nagbarog dito, miingon siya sa iyang inahan, babayi, siya ang imong anak. Kunya miingon siya sa tinun-an, siya ang imong inahan. Kisa mo tinunan dia? Taka lang mo. Botak! Ay, sayo, no. Lahi. Ang mga karakter nga gisgutan sa St. John, ikaw mi nagtuis. Nga naman, imong gisod ang imong nahuna din sa Biblia. Imong gisod ang nahuna sa Biblia. O laki ba, sanuhan eh? Mauli ka makatras? Ayaw sa lagi ba? Kung may mabasa ko sa Biblia nga kanang kinun-an mahal sa nuwana, mauli ka sa makatras? Manunois ka. Nabasa dito sa Juan. Ikaw ang nitois. No. Ikaw ang nitois. Maria. Ikaw ang nitois. Balik ka. Balik ka. Balik ka. Balik ka. Okay. Juan dito nga. San Juan. Yan. Oh, kituis nila. Asa man ka? Sa pagkakita, sa pagkakita ni Jesus sa iyang inahan o sa iyang kinunan nga iyang gimahal. Kanang kinuna o sa iyang kinunan nga iyang gimahal. Grammatically speaking. Ay, pabino. Dinahan to ni Gambar ni. Ay, umli ka sa buti. Umli ka kasawa ni. Butang. Sakpan man. Ayaw. Imo bang binuangan ang mga tao? Ayaw binuang niya ang mga tao. Ikaw may manunuis. Lima ka gisod ni mo nahula sa Biblia. Gipangutan niya kang to sa interpretation niya kasi di ka hatag. Binuang man inyo. Butak. Di na matubang no. Di na matubang. Basa ka sa dito nga si Juan. Ayaw. Maria na. Ilaro namin mo Maria Simbaga. Muli juga mga atras. No. Dili nang lain. Ang mga karakter nga nakasulat sa Balaang Kasulatan, klaro kaayo, distinct na ang mga persons. Igsuon sa mahal na birhen, si Maria Magdalena, pagkauman ang iyang kinunan nga iyang gimahal. Kinsa man tinuod iyang gimahal? Nakabasa ba sa Biblia nga naa tinuod ang babae nga iyang gimahal? Pataka lang. Basado na sa 12 ka mga apostoles o babae niya. Ayaw lagi. Binuangan mo nimo. Binuangan. Ang masod lang nimo sa imong bulsa katong mga tao ay hanaw sa nakasulat sa Biblia. Pero ang mga tao nga nagbasa sa Biblia o nakasabot sa nakasulat sa Biblia, di nimo binuangan. Di man ka nakasulat tinunan babae na. Pagka hugaw ba niyong pangunahuna? So nahulog si Kristo na uyab. Kisa man ang pangunahuna. Panghuna-huna na sa mga Gnostiko nga imong gikopya. Ayaw. Dagan sa lain. Dili. Wabit akong dagan sa lain. Mabit ako ipangutana ta kaganina unsa nga klase nga tools interpretation imong gigamit. Ay para makabalo ko kung tama ba yung interpretation. Alam. Sagad lang. Pasagad lang. Di ba ka? Babae na tinunan? Kilatan biya ka na. Kilatan biya ka na. Gibinuangan niyo mo nakasulat sa Biblia. Basahan na. Magkunti mo kanto. Basahan na biya sa inyo. Kamoy maghukom. Ayaw mo dagan pilain. Kanta na. Nahulog nga ang iyang interpretation kadtong babae same sa tinunan. Pataka lang. Remember ang writer si St. John. Unya ang konsepto sa gitawag sa mga writer. Pamina. Unsa man si Jesus bayot? Sunay asawa si Kristo. Sige, tagain daw ko daw sita sa Biblia di nga asal Kristo. Balik. Mudagan. Ayaw. Tinod. Mudagan. So, ang iyang pangunahuna gisagol.
gisagol niya ang pangunahuna sa mga Muslim o gisagol po niya pangunahuna sa gitawag og kini mga Gnostiko. Katong sa mga Gnostics, for example, kinsa man ang mga Gnostics, danggon kada nagsulat katong Da Vinci Code. Na ang iyang gisulat nga ang katong naa dito ang uyab si Maria Magdalena pataka lang. Onya, ingon pa sa mga Bible scholars, kanang nga sitwasyon, kanang libruha, myth, fiction, nya gihimong tinuod. Nuko, murabag kuan ba? Murabag no limitang hiri ba? Fiction to. Sabta to. Sabta ikaw may kasabot gipangutana ba daw ang tos interpretation di katubag. No. Ang pag-interpret sa scripture kinahanglan na kay background how to interpret the scripture. Kung mubalhin ka, tuis Sila, ikaw minanuis. Ikaw minanuis. Okay. Taga ikog to sa interpretation na, di ko siya pag-interpreta. Wala! Udagan. Kaya naman, nakakomment akong kalaban at atong amigo of fallacy of non-sequitur. Non-sequitur man na, it does not follow. Problema din po sa kasabot po. Palasyos man na. Walay mga great Bible scholars nga nag-ingon ka ng word na tinunan nila, reference babae. Wala eh. O niya, mismo ang mga writing sa mga fathers na tinunan sa mga apostol, kanang gitawag og tinunan nila, refer na ang San Juan. para makasabot. Masagad. Ang lisod ana, tigulang na bayata, simbako ba, mga matay ta, tingkag ko na si pero lima kag binuangan ang kasulatan. Ayaw. Liman ka, tanawa ra gud ha. Ang argumento niya, Ayaw balhin. kadto daw namatay, kadto daw namatay sa cross si Simon to. Si Simon to. Karon si Kristo na. Kano na may asawa si Kristo? Kino na iyang imahan? Di ba? Inconsistent ang iyang tawag ining interpretation. Ang iyang pag-priba primero, ang gilansang sa cross si Simon. Karon kini ingon mas Kristo nga o sa tinunan gay ang gimal. So therefore si Kristo na asawa. Pataka lang. So di na si Simon. Si Kristo na. Wala. Bahaw. Panos ka argumento. Panos. Kamura nagsulti. Panos. Ako nagsulti. Yo, ikaw nagsulti ganina. Babe to nga ni ato dito, iniban ko. One of the proof na si Kristo na tungod sa iyang mama. O niya, kaya di man sa kalusot. Instead of dito sa mga ato ang Kristo, ni atos word ni tinunan. Wala siya mo sakay sa argumento ba ito katong mama. So buti pa sabot, bangkaruta. Argumento sa mga tao, baka na ito palusot. Ba? Palusot ba na? Mo na ko iwaton report. Ang style ba, para inong tinuod, iyang tawag anang kuhaon argumento sa Muslim, kuhaon ang argumento sa Gnostic, kapag man iyang danon. O niya, dili man mahimong consistent. Nga naman, kaya kung si Simon to, bungkag iyang argumento nga na uyab si Kristo. So therefore, katong ingon na, o sa iyang tinuod ang iyang imahal, di mo to si Kristo. Simon man to. So therefore, si Kristo wala uyab. Simon to. Simon magkato. Dili. Yung mo sa si Kristo to. Bot-boton. Si Juan man daw ang minahal. Bot-boton. Bayot si Kristo. Siya mo na. So, ang katuloy yung ginasa sa Kristo na ito. Diba, kini. So, ang ginansang ginasa sa cross si Kristo din si Simon. Palpak! Palpak! So, buti pa sabot, katong pag-ingon niya ganyan, pag-insist ganyan, iyang ki-insist nga, si Simon tong gilansang sa cross, kaya wa magibnabasa, nagibalik ang cross, so therefore, bot-boto. Bot-boto. Sa hindi pa po nakapag-follow sa mga pages po natin, i-follow nyo po yung mga pages po natin, RJ Horolanciano II, TV Apolia Punto Argumento page, Kuya Apologist TV page, and RJ's Vlog 2022. And pwede rin po kayo mag-send po dyan ng Facebook stars. And also, sa ating po mga channels, sa hindi po nakapag-subscribe, i-subscribe po ninyo yung mga channels natin, The Lay Catholic, Apologist International Official,
RJ Sano II TV, Kuya Apologist TV, and Barrio Kawayan Religious Forum. And pwede rin po kayo mag-send po dyan ng super sticker, super chats, and super thanks. And maraming salamat po sa mga kapatid ko mga Katoliko na always pong tumutulong sa programa po natin. Maraming salamat po. Nang dahil po sa tulong at suporta po ninyo, ang programa pong ito until now andito pa rin po sa social media. And until now din po, nangangailangan pa rin po tayo sa tulong at suporta po ninyo dahil wala po kami magagawa rito mga sir, mga ma'am, kung wala po yung tulong at suporta po ninyo. Sa gusto pong tumulong, sa gusto pong sumuporta, pwede po ninyong ipadala ang tulong at suporta po ninyo sa pamamagitan po ng ating mga account numbers dyan po sa ating pong screen. And pwede nyo po kaming i-message sa ating pong page kung via remittance po yung ipadala po ninyo. Maraming salamat po in advance.